Isip atong manluluwas, si Kristo sad gitawag sa atong leader, atong magbalantay. Nga isip usa ka magbalantay ug manluluwas sa katawhan, kinahanglan mo set gid siya sa iyang kaugalingon nga usa ka panig-ingnan, model or example. Nga ang tinuod nga leader kana gidi ay dili maayo lang sa istorya, kung dili sa pulong gyud ug sa buhat makita ang iyang pagkamaayo. Sige, lingyay mong tupad. Ing na maayo ka nga leader. Ya, og dili leader, ing na lang maayo kang magbalantay. Ana. Kinsa dinhing mga ginikanana nga mo claim, "Ako, padre, maayo jud kong magbalantay sa among pamilya"? Taas kamot. Ah, ayo. Sa mga termino ana karon sa atong mga politicians, ingon siya, "Ipakitang resibo." Ah, ana ba? Ang resibo mao man na ang kamatuoran, mga pruiba. Kinsa maroy maayong magbalantay sa nasod? Grupo ni Marcos, grupo ni Duterte, o grupo sa mga Pinklawan? Kana bang musulti sila nya doon na dayoy suporta nga resibo? Ah, ay na lang og tingog. Ato na lang ang pamalandungan. Muna, diri sa unang pagbasa, gihagit ta ni San Juan. Ingon siya, kung maingon gani kang nahigugma kas Ginoo, di man na makita. Tagaig resibo, unsa may resibo, unsa may pruiba, higugma imong isig katawo. Kay makita gid na, mao na resibo. Sige kag simba dinhi kay nahigugma kas Ginoo, siguro agyod nga nahigugma kas imong isig katawo. Kay dili gani, bakakon ka, matud pang San Juan. Bakakon ka, budol ng imo. Budol. Karon daghan kayong magpanon. Matud pa gani, prosesyon taron sana, Walk with Jesus maron sa atong basilika. Mo mugika na lang, mugika na lang dito sa may puente dapit, mugikan, moabot na lang ang ulo ngadto sa basilika. Wa pa kagikan kuno ang katapusan apil procedure, pa kagikan. Perti daghan ang tao gyud. Kana sang Walk for Mary di, ika kuan man na, ika Biyernes next week. Oh, perti gyapong daghan ang tao. Igprosesyon na to. Nigika na lang sa basilika, hapit na lang moabot, usay moabot na lang balik basilika. Wa pa kagikan ang dapit ikog prosesyon. Parte yung tao. Nya nobina diha, 11 tingin nakabuk, 12 ba na ka nobina masses gikas kaadlawon hangtod sa gabi des Pilgrim Center, perte yung tao, labi na kana ini kahapon na stilan murag yung magbaha. Pero ang pangutana, pila Manila, pila man nato nga nagdebosyon ni Santo Niño og nagsigig ingon nga nahigugma ta ni Santo Niño nga dunay resibo nga nahigugma sa isig katawo? Sa una diha pa ko sa kanang nag-opisina sa Kapa, kanang Cebu Archdiocesan Prison Apostolate, diha sa may Patria pa man to sa una. Anha man na mamarking diha ang kanang mga adtog Santo Niño. Nya doon na mi dito'y parkingan nga gibutangan na mo "Reserve for Kapa." Ah, "Reserve for Kapa." Sus, giparkingan man. Pag abot na namo, nanay nagparking, nanay reserve. So nagparking ang ako sang driver, ang amo sang multicab, nya ang nagparking ra ba murag Fortuner. Nana, ang multicab iya sang gino ginuno dito sa lubot sa Fortuner. Nya so then mis among opisina. Ana, pag humanas misa, diha na kasige yaw-yaw. "Kinsay ka parking, kinsay nakalian akong sakyanan?" Isog kay bababay. Ana, gituktok mi dito. "Uy, kanang di ay gayaw-yaw diri nga kana ganing babae nga kana ganing ang iya kunong kan alihan, mugawas na siya." Ah, gawas dayon akong driver. Ako na si Edgar man to. Ayan, si Ang babae, kita, kita parking ni kay multicab lagi in town. Ana, eh, ako ana, ma'am, kada ganing ako na. Ano yung mga parking? Kita na na, ana. Yan siya, aw di man di kagikan, ma'am. Eh, diha may sa to niya. Kita ka nang naigibutang, ma'am, reserve. Nganong imo man ang giparkingan? Hey, kinsa man din siya. Ako man, amo man na dihang parkingan kay kami man mo itagiyaan ng opisina sa Kapa, driver man ko sa Kapa. Ah, pertigi niyang isuga. Kano yung masakyan ka? Dayon akong driver. Mao na nakuha nimo didto, ma'am, sa Santo Niño. Sa kanang imong isa-isa sa kamot kanamo, maluoy kaunta kanimo nang ilaba, mo na imong batasan. Ah, ako sa tong gi-praise adto sa Edgar, may pagkabuutan sa to sa Edgar. Ah, nainaw ta dugay pa to mamatay. Da, naon ba? Oy, naidaghan diya, oy, managlali sa parkinganan, ana, manag-away, ana, unya human dayog ingon dito kanamo maluoy kaunta kanimo nangilaba. Ah, ay biya nimong tamparuson diha. Kanang prosesyon sa Nazareno tos Quiapo moabot nagtag 20 to 22 hours ang ilang translasyon. Parte dugaya pala gyud, kanang gubot jud kayo aron ingnon nga purtigyong nindutan gyud kunoy, pero tan-awa ang Metro Manila, puwera las mga buutan, purtigyong daghanang basura, purtigyong huotan na pay nagparking sa mga karsada. Unya mao din na gi giantosan ni Kristo aron paantoson nimo imong mga silingan. Nahapit wa nay agianan, anha na mo magmarking, magbutang paglamisa dihas karsada nga di na kaagi hinuon ang pedestrian. Mao din na hinungdan nga si Kristo nagpas-an sa cross aron iyang paantoson ang iyang mga isig katao, di ba? Ngilingay mong tupad. Ing nabsundo na kos Nazareno, din ati ka paantoson. Sige na. Na di na ti ka paantoson. Sundo na kos Nazareno. Unsa maroy pag-antos sa inyong parish priest? Nga ang slot o pamahalin tanan. Unya, inyo kong tangtangan sa akong pag-antos. Unsaon man? Kana palit og slot. Hutda ninyo og palit. Pila na maroy atong slot dire. Tanaw na ha, tanaw na to, tanaw na to pila pay gipas-an sa inyong parish priest. Ang atong grace, ang atong halin niabot nag 165,000 og 76 ka slots, napay 534,924 nga wa pa mahalin, tag 100 pesos per slot. Gipas-an pa ni nakong 534,900. Nya naani 70 slot challenge nga tag 7,307 pay atong nadawat. Ang atong PPSC niabot ng atong halin og 92,515, 7,485 na lang ang atong first part sa PPSC. Oh, di gamay na lang akong ipasang gaan-gaan na. Basig mahurot na ni rong si Manaha. Niya tag 100 pesos ra ni, nya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Unya ang atong DPR nagsugod na day gahapon ang pag-evaluate, practically nagsugod na sila tukod, pero giadto pa ang mga lugar nga tukuranan. Ang ato ng contractors niadto na. So tuloy-tuloy na na. Niabot na ang atong natigo mga slots, 28,698 ka slots. Nya mo cover na nig mga 48 ka balay. Ah, nindo tapakpak. Salamat kayo. Nya nasa ni ari nako gahapon, ningon siya, "Pader, mo donate sa dunya ko para anang pabalay nako." "Pila may mo i-donate?" In siya, "Good for five houses." Ah, nindota. Nya wa pa man sad niya gihatod hinuon, so atong tan-awon kon madayon ba gyud to. Basig moingon tag sulti mo lang kana, butangan gyud resibo, no, resibo. Pero nalipay na lang ko nga nisaad siya, di ba? Lima na sad to kabalay, so mahimo na ning 53 kabalay. Wow, so daghan-daghan na. So, sobra sobra kuan. 100 na ang ni-apply nato karon, sobra 100 na ka mga applicants para mabalayan sila katong nangabanlas ba baha. Niya more or less 53 pa ang atong makaya. Nya wa ni mga CR ha, wa gid ni mga CR. Nya naay ning sulti na nako, "Pader, pwede mig mo donate og bowl sa CR?" Nako, "Sige, ihatod din dire." Guna sad ko, unsaon man ang bowl, himuong lababo? Ang bowl sa CR ba i-donate? Unsaon na nga inig kaut pa lang daan para CR, kuan man na siya, gasto na magana nya mo. Ambot lang. Nako, basta lang na, ah. May na lang na. Nya nasa ninyo maingon, "Pader, ako lay mo angkon sa mga CRs." Wow, ka very good ninyo. So ipalahos na tog trabaho sa kontraktor. Tukod balay. Na naman tingali na deliver nga bowl nga na bay. Oy, mga kamuro na naman kuno to'y deliver mga bowl. Mga 8 tingto ka buhok. Nya kanindot, no? Og nasa mingon, "Pader, ako lay mo angkon, simple lang nga CR." Eh, mo gasto siguro nag mga 15 to 20,000 na materials and labor kanang usa ka CR. Kaut niya. Pero moingon sa kang tag-iya, "Kami lay kaut, pader." Oh, ana niya human naaman ka dihay bowl. Aw, basin pa ba magtinabangay lang kay pag adto sa atong contractors dito, giingnan man sila nga dili na sila mamuyo sa katong duol sa sapa. So naay uban gyud karon ang ato mong giuna katong dili mo balik og puyo daplin sa sapa. So ang ilarong puy-anan, napay daghang mga kahoy nga limpyohonon. Muna nihangyo atong contractor nga pwede ba kamo na lay mo clearing sa area nya kami mo imutukod. Ani ha, ningon sa dito mga tukuranan, "O sige, Brad, kami mo imo clearing nya once ma-cleared na amo mong ingnon aron nga mutukod na mo." Magtinabangay lang ba? Tinabangay. Basin sa mingon sila, aron mabutangan anam kay bowl dito CR. Kaan ko ani kana ganing kamilay kaut. Nya human kamo mo eh ana tinabangay ta. Kana mga silingan dito atong ingnon barangay kapitan, inyong mga barangay officials. Hala, ang simbahan mo tukod man dito og balay, simple nga balay. Bisag mo ingon mo dito, "Pader, di ama mi diri mga sa tawagan ng mga trabaho di mo trabaho di sa barangay." Oh, ba unsay tawag ana? Ana ko mga manuyo pa eh, ikaw. Oh, kaut. Kaut bisag bi nga 2 meters lang makaut. Ana, ato na nang mabutangan og bowl. Mga igsuon, butangan nato og resibo ang atong paghigugma. Mao ning salamat inyo ning gibutangan. Nalipay bitaw ko kung mo analyze ta sa politika ug ato yung tanawon ba ug mopili tag mga leaders, siguro nato kana mga leaders nga inigsulti nila doon na gid tay ma-verify sa buhat. Ang accusation karon sa atong present administration nga daghan og gisulting nindot pero dili mapamatud-an sa buhat. Ang pinakasikat, number one nga sikat kayo, ang flood control. Sa SONA sa atong presidente, ningon siya 5,500 flood control. Ni baha dayon tungod ni Karina o katong ubang mga baha few days after siya ni sulti ato. Unsay iyang rason? Nabanggaan sa barko ang flood control or na overwhelm sa kakusog sa uwan kay climate change. Nya sunod ato, tungod sa mga basura nga wa mahipos. Pero sa dihang ning grabe na gyud, tibuok na, hapit na tibuok Pilipinas ang wa gi klaro nga mga flood control, niingon na siya, ay, ghost projects di ay ang kadaghanan, substandard di ay. Nya gipangutana kinsa may gahimo ghost project og substandard, imbestigahan pa nato. Ug ang resulta, ang mga kontra nila sa politika og kadtong nisulti nga mauni ang na, resulta, mauni ang hinungdan nganong daghang ghost project kay gipangawat di ay katong malita-malita og uban pang nanulti, kasagaran sa nanulti og ni witness nga mauni ang mga tao nga na-involve aning ghost o kaning substandard, gipang priso na ang uban, gipang cite og kaso nga citing sedition. Na karon ay bag-o nga gihata-hataan na sa nga citing sedition ang iyang pinaka best friend sa ilang pamilya og number one supporter niya sa Northern Philippines, si Governor Chavit Singson, ni butyag sa social media sa iyang press conference naman na social media, iya yung giusa-usa ang tanan nga mga example support sa iyang claim nga ang daghan sa kayong ghosts project sa flood control og substandard nga flood control on record, matud pa niya, on record sa government tuwa sad nahitabo sa northern Ilocos Norte, sa probinsya sa anak ni President Bongbong Marcos, si Sandro Marcos. Billions pod ang na-spent didto gikan sa 2022 lang hangtod sa 2025. Billions, ghost and substandard projects. Naa gyud ilang resibo. Karon ang kaning bilyonaryo, unsa na, channel ba na, na kusog kayo mo duki-duki ba, ila din gipangutana ang Malacañang unsa may ikasulti. Ah, kana sang ila dihang tigsulti, kana si sana Claire Castro, ditso din siya sulti, paninira lang yan sa ating administrasyon. Pero pangutanon, unsa may imong suporta nga paninira na? Wala, basta paninira lang yan. And then, uy, niingon man, niingnan sa siya, niingon man si Governor Chavit nga iyang hangyoon ang mga religious groups o ang tanan nga maghimo og malawakang rally against corruption. Nya mo adto silag Malacañang. Ingon sad siya nga, aw, posible nga og iya ginang tumanon, ma-cite siya na sedition. Ah, ang sana makasuhan siya citing sedition. Ah, kanang mga inana ba? Diretso lang dayon ingon ana, why support? Muna iyampo nato nga unta makat-on na ta nga kung unsay atong isulti, ato gyung pruebahan sa buhat. Kita dinhi naningkamot ta nga ang atong gisulti nga mao ni atong project, once makadawat na tag mga slots, makita gyud sa buhat. So far, makita ba ninyo na atay prueba? O wa gani, pangutan ako ninyo, asa man ni padong pader, wa man ni namo nakita. Nya malingaw ko katong gi-interview si President Duterte sa dayon na niyang exit. Gipangutana siya sa usa ka press conference niya, "Mr. President, unsa may imong ika sulti gid ba nga mao gid nay murag legacy nimo, imong legacy sa imong 6 years nga pagdumala sa nasod? Unsa may imong mga legasiya nga imong isulti sa Filipino people?" Tubag ni President Duterte, "Di na lang ko anak mo tubag oy. Tanawa lang, lingi lang gud mo sa inyong palibot. Lingi lang mo. Kanara. Way naong nako diha, way nga nako diha. Kay di man sad na ako, nag-alagad raman ko sa gobyerno. Inyo man na. Igo raman kong nialagad. Di ko mo claim nga ako ng legasiya. Lingi lang gud mo gud. Ug unsay akong nabuhat sa akong 6 years. Kana mo'y akong i-challenge ninyo. Lingi lang mo. Tanawas inyong palibot. Pero ingnon ninyong ako na, ah, ayaw ana. Kay ordinaryo ra ko nga nagtrabaho sa gobyerno." Mao na nga makaingon ta, kinsa kahaani nila gyud ang angayan natong himuong leader sa atong nasod? Ang kanibang grupong Marcos, grupong Duterte o grupos mga Pinklawan? Magpadayon tag pamalandong nya ibase nato kanunay sa atong gituohan nga mao ang Ginoo. Ang nahigugma gyud sa iyang isig katawo, maoy maayong himuong leader. Pero kanang mahigugma lang panahos eleksyon, Unya manghatag lang panahon sa eleksyon, manghatag lang og kwarta og mga suporta basta duna na siya pangayoong suporta para botasyon, ato na nang hunungon pagsuporta kay mga tigpakaaron ingno na, mga bakako na, wa na sila'y gugma nga tinud-anay. Kutob ra nas baba, tamis kayong paminawon, dali kinilang i-twist ang mga kamatuoran. Unya why? Tungod lang kay naa sila'y gahom. Unya kung imo jung i-press ang imong issue, citing contempt, impeachment, or kaha citing sedition, priso dayon ka. Pero kadtong mga gipang bulgar nga mga ngan, nga dagko kayong mga ngan, nga mo'y nagkuha sa dagko kuno kayong kwarta, nga naa gyud mga resibo, naay video, naay record, naay sinuwat, ingnon dayon, paninira lang yan. Ato na nang hunongon sila pagsuporta o kinsa man na sila gikan sa kinatas-an ngaris kinaubsan, kay nag-usik-usik lang na sa atong kwarta. Matod pas gisulti ni Chavit Singson, di na ni nato padugayon kay nahurot na ang kaban ng bayan. Hurot ng kwarta sa PhilHealth kuno, hurot ng kwarta sa naas mga government banks, hasta sa PDIC, pangkuha na. Unya karon magsige pag yung pangutang aron kuhaon rasad. Siya hurot na. Sobra na kaayo. Doon na maging corruption ning atong nasod kay ulado maginis corruption, pero ang tanang corruption nga totalo nato gikan sa mga 20, 30 years ago, totalon tong tanang corruption, murag hapit na malaboy sa corruption karong few years pa lang. Matod pa ni Chavit Singson, ito ang pinakamalawakan at pinakamalaking korupsyon sa ating bansa na nakita ko sa buong buhay ko. Sa tagal ko na sa politika. So nakaingon ko ba, doon na gini siya resibo? Kay politician man eh. Ako lang ning gi-highlight din he, kay ang Philippines usa ka Catholic country. Puy-an nato ang gugma, puy-an nato ang kamatuoran, kada nato sulti, suportahan nato sa buhat. Kay matod pa ni Kristo, ang nahigugma sa Dios, nahigugma sa isig katao. Pag-ingon yung Kristo diri sa atong ebanghelyo, kining bahina sa kasulatan nga inyong nadungog nga gibasa, natuman karon. Ang iyang gi-refer, ang iyang kaugalingon. Natulala silang tanan. Kay before gisulti ni Kristo, iya namang giayo ang mga masakiton, iya namang gisangyaw ang maayong balita, iya nang gibuhi ang mga patay. Daghan na kay siya gihimong mga buhat nga maoy gi-mention diri sa gisuwat ni Propeta Isaías. Nya una pa siya nisulti nga karong kining maong bahinas kasulatan natuman sumala sa inyong nadungog nga gibasa. Kay siya nga nagbasa, nakahimo na sa maong buhat. Last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna, di na ko mohunong og higugma sa slut. Ingna, ingna, di na ko mohunong sa paghigugma sa slut. Sa ato pa, kada semana na gyud ka mo palit og slut. Nindota na, no? Nya mamatay dayon ka nga naay gibutang "The Slatter". Nindot kayo. Igabot nimo sa Ginoo, nakatatak na na sa imong agtang ang slut. Nya unsa may mahitabo? Masuod ka sa langit, dili? Masuod kay unsa may meaning sa slut? Sacrifice. So nakasacrifice na ka para sa parokya. Nya love. So naka-express na ka sa imong love sa parokya. Nya offering. Naka-offer na ka para sa Ginoo. Nya dayon treasure in heaven. Basta nindot, tadritso dayon ka sa langit ana.